Hello, good morning mga ka-listeners, mga ka-DJ. Welcome to my vlog. Kaubanon diri sa Jeddah. Naglambog do ang langit, no? Og karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Og salamat daay ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Og shout out kaninyong tanan. Salamat kaayo. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka maginako? Kay nurse ko nimo, ug sayop ng imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot ug may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal, Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miyagi, miduol gyud si Lara sa restaurant nga gipunduhan nila ni Angela o Leonardo o medyo dili gihapon maayo ang tinagdan ini ni Leonardo ngadto sa uyab. Pero nagpugong na lang sa iyang kaugalingon si Lara. Unya, namauli na sila si Angela nga hubog na kaayo si Leonardo. Ug sa diyang gipailuna na niya si Leonardo sa kama niini, natumba sila o nadutugan si Leonardo ni Angela. Ug sa kalit lang, gihagkan niya kini. Apan, giputol ni Angela ang paghawak ni Leonardo. Diyang si Esmeralda na ang isangpit ni ini. Unya, yan ang pagkaugma. Dunay nagdurbil sa gay. Ug si Minerva ang misusi nini. Ani kita mo pitakdo sa sumpay sa atong sugilan. Mga mata, alang kanako. Kana? Oo. Kami ang nagbutang anang pahibaw diha. May mong mo-apply, ma'am? Aw, tuod. Ako day si Frederick. Unsa? Maluoy taong ka na ako, ma'am. Wa na dyan ko'y laing kapaing na inigod. Masakit na akong inahan. Ug, wa ko'y ka pa hospital niya. Mao ba? Mao lagi ni, ma'am. Bisan, gamay sweldo, ma'am. Ang importante nga, doon ako ikapalit og tambal sa akong inahan. Uy, kaluoy ko di ay nimo. Sige. Uunya ka no sa kaman makasugod. Sa labing daling panahon, ma'am. Bisan, ugma na yun. Okay, ugma. Magpaabot ko sa imong pag-report, ugma, ha? Kinsa ka ni ito'y nga ni mo? Frederick, ma'am. Sige, Frederick. Magpaabot ko sa imong pag-report, ugma. Salamat, ma'am, ha. Hulog ka sa langit na ako, ma'am. Hayag naman di ay. Ay! Oh, Sir Leo. Yagas akong kwarto. Unsay akong gibuhat kagabi, Angela? Kuhain na. Hubog ay ko gabi, unsa? Og mura ko Nagdam ko.
miabot ta din sa bahay og Kalimti ang nahitabo gabi, Sir Leo. dili mahimo. Unsa nahitabo kagabi? Wa. Ayaw pa makak. Ikaw rin nagsulti nga may nahitabo gabi. Usa sultihi ko. Unsay akong gibuhat nimo kagabi? Kuan. Bisan unsa pang akong gibuhat nimo kagabi, kinahanglan nga imo kong sultihan sa tinuod, Angela. Dili mahimo nga moabuso ko nimo. Sir, Unsay akong gibuhat kagabi? imo kong Yun sa tika. gihagkan, sir. Unsa? Pero, okay na to, sir. Dili to okay. Sir Leo. Gihagkan tika. Ugwa tay relasyon. Mao nga dili okay ang akong gibuhat nimo kagabi. Dako kining pag-abuso. Sir, hubog ka. Nagasabot ko sa imong gibuhat. Ang walang nako mauyo ni mao ang Ang unsa? paglitok nimo sa ngan nga Esmeralda. Unsa? Esmeralda ang akong gisakpit nimo? Oh, sir. Pero okay na to. Dili gid ako ang imong nakita gabi. Si Esmeralda ang naa sa imong kasing-kasing o huna-huna kagabi. Sorry. Kalaigid sa kinabuhi nawa si Leo. Sa una, kung mo paulit ko din sa bahay, kauban ko git siya. Pero karon, puiset. Di man ka. Frex? Ikaw na? Oh, ako. Niya ka sabay? Oh, kung nga nung nakurat man ka. Mayawi ko din sa inyo. Nalimot ka? Kuan. Nakalitan ako nga doon ay tao din Unya, gisiun pag t-shirt. Wa ko maanad anang imong bakong naong karon. Mas maayo nang dili ka manad sa kong naong. Lansa man ka? Musimos ka man kayo naong. Abi ba na ako, gisa ka na kong kawatan din Palipayi ko, Lara. Ansa? Palipayi ko. Kay makasod na ko pagbalik sa kinabuhi ni Leonardo. Unsa? Unsay makasud na kagbalik sa kinabuhi ni Leonardo? Maon ang tinuod, Lara. Tungod kay ugma, magsugod na kong trabaho silang bahay. Isip usa ka hardinero. Unsa? Diba? Anong katawa mo ka? Huwag ka malipay nga tuan ako dito. Ug magkasuod na bing maayo si Angela, ining higayon na. Sure kasi mong gibuhat, Frex? Frederick, lagi. Ayaw kalimot na. Ug dili ta kaila. Oh, okay. So, congratulations. Excited na kay ko sa akong trabaho, ugma. Pero, unsa ba ibang kaagan mo anang pagka-hardinero, ha? Nga pintor ka man? Lara, kinahanglang kalimtan unan nako ako pagkapintor. Mao ba? Tuod. Ang painting nga The Crying Lady, kinahanglang taguan ning bayo. Ay, kabala ka. Ako ning gibutang sa tago nga lugar. Dili mahimo nga makit-an kani ni Leo, Lara. Busa, ako nang mutago ini. Ikaw? Oh, ako. Kay ako ang napakawat sa maong pinintal. Busa, ako ang mutago ini. Gawas pa, himuong ko ning inspirasyon sa pagkuha ni Angela. Na-challenge ko ining bayana. Gawas pa, dako kog samat sa tungod niya. Ikaw ang bahala. Basta, ang gusto ko, nga bawa sa mong kinabuhi ka na si Angela. Sir Leo. Yan ang imong pagkaon mo.
Kitang duha ang mga on din sa salon, Angela. Nagkape na ko, sir. Nag-uol ka? Ha? Oo, man. Uspon ako. Sorry sa akong kabuang kagabi. Buong nga ratos kahubog nga gihagkante ka. Sorry. Kalimtan na lang ito nato, sir. Dili na ako mahimong hikalimtan. Sir Leo. Dili na ako mapasaylo ang akong kaugalingon sa paghawak nimo. Nga supak sa imong kabubuton. Uspon ko, Sir Leo. Kalimti na ang imong paghawak na ako. Okay na po. Ako na nangidawat. Nga nung di pa maging mawa sa kung huna sa Esmeralda. Tungod kay guilty kapag ihapon, sir. Gusto ka. Pero kano sa man ko magkalingkawas niling maong kahasol. Kung magbayad na ang tinuod nga kriminal. Gusto ka. Pero kung kinsa man siya, dili na ko siya mahimong silutan. Kaya nagtago lang siya. Nagpahipi lang siya, Sir Leo. May tawa sa gate, Sir Leo. So siya, kay wa pa'y pulis sa guard nga atong gi-assign sa gate. Mayong adlaw, ma'am. Ikaw? Nakakita naman ko nimo, ma'am. Sa mall. Atubangan sa t-shirt nga gusto nang akong paliton. Ah, oh, gusto. Ikaw to. Kagamay ra yun sa kalibutan, ma'am, no? Ngano ni amang ka din, eh? Niya ako magtrabaho din eh. Nurse ko sa anak sa tag-iya nga buta. Ah, nurse day ka? Ikaw, nganong ni amang ka? Ako ang bagong hardinero din ni ma'am. Ha? Frederick, may kay anya ka na. Hello, ma'am. Diyan ako, aron mo duty ko. Angela, siya na si Frederick, ang bago na tong hardinero. Frederick, sunod ako. Excuse una, ma'am, ha? Sige. Mao kini ang garden nga gusto na kong imong buhion pagpalik. Wala problema, ma'am. Ako ning ati manunog maayo. Mangutan ako, ma'am ba? Unsa may paborito niyong buwak, ma'am? White roses ang akong paborito. Ah, okay, ma'am. Punon ko white roses kining imong garden. Pero sa di pa ka magsugod sa garden, sunod ako, ipaila-ilate ka sa bugtong kong anak, si Leonardo. Ha? Ulit na lang tingali, ma'am, uy. Ha? Nga naman? Kuan, kining taas ng adlaw. Kinalan ako ng mahinloan og sayo ang mga garden, ma'am. Aron humok pa kayo ang sagbot nga ibton. Mao ba? Mahingo ba, ma'am? Kuan, kining nagapas lang ko nga mahuman ako ni nga dili pang paniud to. Kay mopauli pa ko sa amo. Hindi na kinahanglan mo pa uli ka. Libre ka ng paniud to din, Frederick. Unsay hitsura sa bag-o natong hardinero, Angela? Guwapo, sir. Guwapo. Guwapo siya para nimo? Ha? Oo. Guwapo siya, pero di na ko siya type. O ganang may pahiyom ka man, Sir Leo, ha? Oo, wa lang. Ang importante sa tao, mao ang kabuutan, Angela. Husto ka, Sir Leo. Makunsa man ang gwapo. Unya dili buutan. Ating, Ay, ma'am. Nga no, ma'am. hati og juice nga bugnaw ang pag-utang hardinero. Kaya nagsugod na siya panghinlo sa garden. Aw, may bag-o man dito tang hardinero, ma'am, no? Ay, unsa man na. Tiguang basab na sama sa una na tong hardinero nga kalit lag kawagtang. Batanon pa siya, Ating, o gwapo. Ha? Kapo?
Bata pa ni ating. Ayaw ni kabuang eh. Sige, nalakaw na. Dadi na sigbog ng mainom o snacks. Okay, ma'am. Pati. Kinahanglan mo saling ako sa tita Minerva. Mayo kay wa yun siya makapantay. Bisit kamay na ako. Nga ako si Franks. Mayo. Kimi daot sa kuran. Lain na kayo akong lawa sa una. Hello, Dodong. Ikaw ang among bagong hardinero, no? Unang, tawagan lang kong Frederick. Ah, nanay imong pabugnaw dong, oh. Imnauna na kay gisingot ka man, oy. Okay ra ninang, oy. Isa gani ngani mo nang? Ah, ating. Tawagan lang kog manang ating. Ako ang mayordoma din, Sige lang. Salamat ining pabugnaw ng ating ha. Way sa pa yan. Angela, gusto ko maato sa studio. Okay, sir. May mo bang mugunit lang ko nimo? Oo, sir. Dali, gunit sa kong bukton. Salamat. Nga wa ka mausab. Sir, dili may tabo nga mausab ko nimo. Unsay plano mo kung pananglit? Makakita na ko. Kuan? Kung ako ang pagbuton, dili ko gusto nga mawa pa ka din sa bahay. Ha? Pero kinahanglan nga mupadayon sab ko sa kong kinabuhi, sir. Gusto ka. Pero may kasabutan ta ha. Ayaw kalimot. Sa dili ka pa mobiya sa mong kinabuhi. Kinahanglan tumano nimo ang imong saad. Saad na unsa? Nga tabangan ko nimo sa pagpangita sa The Crying Lady. Ha? Gusto ko makita ng maong babae, Angela. Isaad na ko, sir. Tabangan ta ka nga makitaan ang babaeng naghilak. Lauman anak ko, Angela. Oo, sir. Dili ko mubiya sa imong kinabuhi kung di na to makitaan ang babae sa imong pinintal. Unsa na kinahitabo niya karon? Nganong ganahan man kaayo kaniya, sir? Ambot. Pero sa ako lang giingon nimo. Lahi siya sa dihang ako siya nakita. Ingon sa kabayan na siya sa akong kinabuhi. Unsa? Ug nahibaw ko nga dili maayo ang iyang kinabuhi karon. Ang mga luha nga iyang giusikan sa panahon nga nakitaan ko siya. Luha sa kasakit. Mao di ay nga napatik gid siya sa imong panumduman. Matuo ka ba o love at first sight? Ha? Mao ka na akong gibati sa mga babae, Angela. Love at first sight. Mao ba? Niya na ta sa hagdanan paingon sa ubo, sir. Nami aday ni magmutimpla og juice ng ating oy. Ay, oy. Ako yun nang master dong Frederick. Aron malipay ang akong mga agawon. Ilabi na gyud si Sir Lauro. Lauro? Oh, ang bana ni Ma'am Minerva. Liko sa tuo, Sir Leo. Uy, di aman day sila day Angela ug dong yun na. Hintay lang, ha? Ha? Niya ang gwapang babae nang. Angela di ayangan? Ay, oo. Dali. Ipalaila ta kanila li. Ayaw na lang ng ating uy. Kay mawaw ko. Balingit pa kay kong naong oh. Uy, di man gud na makakita si Sir Leonardo dong. Ay, si Miss Angela ang akong kawawan. Ha? Mao ba? Ayaw na lang silang tawagan nang. Ay, tuan na hinoon sila pa dong sa studio ay. Ay, niya na ta sa atubangan sa imong studio, Sir Leo.
Kung makagool man nimo ang pagsuwid, sir, ayaw na lang pagsuwid. Kinahanglan magpaint na sabta, Angela. Ha? Gusto na ko nga daghang tag mapaint gamit ang atong mga kamot ug mga tudlo. Oh, ikaw ang mahibawa, sir. Sir Leo, tanawa nga itong pinintal. Angela, dili taon ko makakita. Uy, Ay, hala, oh. Sorry, sir. Sorry. ginindutan ka sa itong pinintal? Oo, sir. Nindot ka kaayo. Maayo. Kamao ka na nga mo hand painting unsa no? Gamay. Dali. Paggunita ko si mong kamot. Sige na. Ambi ang duha mo kakamot. Nara, sir, oh. Nahibaw ka ba kung nga nung lindot ang atong pinintal sa imong pananaw? Nga naman. Tungod kay hamis ka kaigpad, Angela. Hamis gid kaayo. Uyab na gid mong duha unsa? Nara? Ma'am Lara, kung unsa man ang naas imong nahuna, dili na mao ang tinuod, ma'am. Dili mi uyab si Sir Leo. Ayaw pamakak, Angela. Sir Leo? Ayaw ilimod ang atong relasyon kang Lara. Kay mas makasata anak niya. Kun mauna, tinuod gyud di ay nga dugay na ko ninyo gitunto ha. Angela? Lara, ayaw pasakitin si Angela. Wasi sa ako ang sadan kay nanay nga namatay ang akong kugma para nimo. Gerardo? Yan ang imang manigibuhat na ako, Leo. Ambot. Piruwan ni nako tuyo ah. Pero yan ang nagkikrelasyon ka niya. Nga kita man ang uyab. Gusto na. Di na ta maglalis pa. Dili na lang gid maghaw mga tumbatasan, Lara. Gawas pa. Wa ka ni makuha nako, butan ako. No! Di kong insulto ka ninyo, gibuhat ako. Imo kong giluiba, Leo. O kini ang dili na ko madawat. Pagpasaylo ay nalang ta, Lara. Dili ta ka mapasaylon inyo, gibuhat ako. Labi na gid ikaw, Angela. Dumtan ta ka hangtod na sa ako kamatayon. Ano imo man sige patuo nga uyab ta, Sir Leo? Aron mo palayo na siya nako, Angela. Ikapoy na ko siyang kamaldita. Siya ang sinugdanan sa tanang kagubot sa kong kinabuhi, Angela. Si Lara. Angela, Leonardo, dili ta mo katulgan. Mga salbahis mo. Ipakita na ko ninyo kung unsa ko kademonya kung ako na ipasakitan. Makita ninyo nga akong buhatan ninyo. Makita ninyo! Nga nung naghilakman tong milakaw si Lara, Angela. Kuan, gibuwagan siya ni Sir Leo, ma'am. Unsa? Ugaw na gato ang katapusan akong pagigbuwag niya, ma. Di naging ko makikuli pa niya. Leonardo, napasakitan mong maayos si Lara. Kinalang usbo na nako ang dagan sa kong kinabuhi, ma. Wala ko makasabot sa kong sitwasyon uban kang Lara. Pero naghilak siya na suko. Naibaw ko nga lisod niyang dawaton nga si Angela ang rason nga ako siyang gibuwagan. Unsay Angela? Unsay bol pang ipasabot, Leonardo? May relasyon na kami si Angela, ma. Ha? Uyab na mo? O, ma. Uyab na mi. Dali na, Angela. Ihatod ako sa kong kwarto. Uyab si Leonardo o Angela? Sir, nganong giapil man nimo ang imong inahan sa pag-ilat nga uyab ta? Aron masiguro na ako nga motugid sila nga uyab ta. Nagasiguro ko nga manawag kini ni Mama. Magpalaban eh. Unsa?
Si Lara. Mm. Hello, Lara? Tita, silbayos kayo si Leo. Kaya ako gipasakitan, tita. Lara, kalma lang. Kalma lang. Hindi na niya madagkalma, tita. Pero ako gidunggam ni Leonardo sa buko-buko. Silbayos yung dako. Lara, kinahanglang dawaton mo na lang tingali nga lain na ang kimahal ni Leonardo. Nahibaw ka na nga uyab ni Leonardo ang iyang nurse. Oh, Lara. O ginawa ko ni masultihin ni ini sa unang higayon pa lang, ha? Uusap ko makasiguro sa tinuod. Wa sila gisulti na ako. Pero ganina, miang ko na gud si Leonardo nga uyab na sila ni Angela. Unsa? Ano na? Itsupwera na ginay ko ni ini sa kinabuhi ni Leo. Kamu lang ang nagbuwag, Lara. Higala pa ta. Busa, mag-ani ka gihapon sa bay. Pero unsa pa ako nga naon diha. Ngawa naman may relasyon ni Leonardo. Usbo na ako, suod ka na nako. Mahimo ka gihapon mo ari, kung gusto ka. Gikuba yun na ng Angela ang akong uto, tita. Sige. Sige na lang. Tan-awon ang nato kung malipay ba sila ng ilang relasyon karon. Bye. Nasuko yun si Lara kang Leonardo. Ay, pastilan. Naunsa man ang ilang relasyon. Sorry kung mo ako nasulti kang Lara, Angela. Tambot. Kalit mas ni misantop sa kong hunahuna. Okay lang, sir. Nasagpaan ka na hinon ni Lara. Okay ra, sir. Ayaw pagsigig okay, Angela. Ha? Naibaw ko nga dakong sa ang akong gibuhat nimo. Gimo ang tigag-kaaway sa akong pagsulti ni Lara nga uyab ta. Wa ko mahadlok ni Ma'am Lara, Sir Leo. Ang akong gikahadlukan mao ako. Nahadlok ko nga makasukol ko niya. Wangyo lang ko nimo. Nga sakyan mo lang ang akong gisulti nga uyab ta. Ha? Ayaw ka balaka. Baka mao kumutan og utang kabubutuan. Di na lang ko ganahan nga moani pa si Lara sa bahay. Kung manghilabot pa sa akong kinabuhi. Sir Leo. Gipulaan ako sa kamagdita. Usa, tabangi nga mo palayo siya sa akong kinabuhi. Wiset! Oops, kalma lang. Frex? Ngano niya man ka? Nananghid ko ni Ma'am Minerva nga ma-update ko karon. Kay nakita ta ka nga misong ka dito. O gisagpa ni mo si Angela. Nakita niya mong nahitabo dito sa studio? Oh, og nabati ko nga gibuwagan ka ni Leo. Oo. Og tungod ning tanan ni Angela. Nagdagid o timalas ang kinabuhi ka ng babayana. Miyang ko nagit sila nga uyab sila. Nganong masuko man ka? Nadaan naman tang nahibaw nga uyab na sila. Sa pa mabuta si Leo. Og ang painting nga The Crying Lady, maunang ebidensya. Lamit na kay pusilon si Angela, Oh, Frex. oh. Kalma lang. Kana ang ayaw jubuhata, Lara. Kay ako na si Angela. Makalagot ni kinabuhi Gusto gid ko nilang hagiton. Pwes, makita nilang buhaton ko. Giingnan ta ka, itugyan na lagi nako ang tanan. Ako na'y bahala ng Angela. Pwes, dalian ang imong plano. Aron dili ta ka maunhan. Lara, isaad ko nimo. Ako ang muguba sa kinabuhi ni Angela. Naunsa man ko. Sugat lang ko kihakan ni Sir Leo. Di naman ko mahimutaw. Tuwa na lang niya nga kung muna-huna kanunay. O karoy, uyab mi sa huna-huna sa tanan ining baya. Bayong buntag diha, maman sila. Frederick, ikaw mang budi ay na. Ma'am, buwak para nimo.
Ha? Abi ni mo, ma'am, guwapa kayo ka karong buntaga. Samtang nagtantaw ko nimo sa ubos. Mura og migaan ang akong dughan nga nagtanaw nimo. Frederick, Og wa ko makasabot sa akong gibati, ma'am. unsay puti mong ipasabot? Frederick, Ma'am, ayaw lang na ina sa pagsabot, ma'am, ha? Ayaw pagtuo nga. Presko kong pagkatao. Pero, ang tinuod, ma'am, sa una pala na akong pagkakita ni mo dito sa mall, nakagusto na ako ni mo. Frederick. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisulat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.